Hello mga ka-reels. Nay mga bata na malit mi og sudan. Gikan mi sa kuan sa gym na maligyag sudan na mga bata. Kuyog mi ni Andre og ni Rakrak. Nanguli na mi kay manami pa sudan ay. Idebit-bit na nilang sudan guys. Gahapon guys, kapoy kayo guys, naligo mi dagat guys. Namalit taon ni sudan. Hindi pa kay mga bata kay nasa sudan. Ready ako. Ano na mi sa aming palasyo.